Ako si Teacher Dare. Ug karon, mga bata, magtuon ta sa mga adlaw sa semana ug mga bulan sa usa ka tuig ug mga kaabag sa komunidad. Kini ang kalendaryo. Diri nato makita ang mga adlaw sa semana ug bulan sa tuig. Mao pod kini ang giya kung unsa nga petsa nga gusto nimo mahibaw-an. Pananglitan, birthday, Christmas, o fiesta. Kini nga leksyon, matun-an nimo ang mga adlaw sa usa ka semana, mga bulan sa usa ka tuig. Adunay 4 ka semana sa usa ka bulan. Kada semana adunay 7 ka adlaw. Mga adlaw sa usa ka semana: Domingo, Sunday, ang unang adlaw sa semana. Lunes, Monday, ang ikaduha nga adlaw sa semana. Martes, Tuesday, ang ikatulo nga adlaw sa semana. Miyerkules, Wednesday, ang ikaapat nga adlaw sa semana. Huwebes, Thursday, ang ikalima na adlaw sa semana. Biyernes, Friday, ang ikaunom na adlaw sa semana. Sabado, Saturday, ang ikapito na adlaw sa semana. Mga bulan sa usa ka tuig. Enero, January, ang unang bulan sa bagong tuig. Pebrero, February, ang ikaduha nga bulan sa tuig. Gisaulog niini nga bulan ang Valentine's Day. Marso, March, ang ikatulo nga bulan sa tuig. Ang gisaulog niini mao ang Fire Prevention Month. Abril, April, ay ikaupat nga bulan sa tuig. Ang bulan sa tinginit. Gisaulog ang Araw ng Kagitingan. Mayo, May, ang ikalima nga bulan sa tuig. Gisaulog ang Labor Day. Hunyo, June, ang ikaunom nga bulan sa tuig kung diin isaulog ang Adlaw sa Kagawasan, Independence Day. O pagtapos sa klase. Hulyo, July, ay kapito nga bulan sa tuig nga atong isaulog ang bulan sa nutrisyon. Agosto, August, ang ikawalo nga bulan sa tuig, bulan sa pagsaulog sa atong pinulungan, Buwan ng Wika. Setyembre, September, ang ikasiyam nga bulan sa tuig. Gisaulog nato ang Adlaw sa Pamilya, Family Day, o bulan sa siyensya o matematika. Oktubre, October, ang ikanapulo nga bulan sa tuig. Bulan nga mahitabo ang scouting, Boy Scout o Girl Scout. Nobyembre, November, ang ikaonse nga bulan sa tuig. Bulan sa paghandom sa mga nangamatay. Disyembre, December, ikadose nga bulan sa tuig. Gisaulog ang Adlaw sa Pasko. Karon ako'y pangutana sa inyo ha. Unsa ang unang adlaw sa semana? Unsa ang katapusang adlaw sa semana? Unsa nga bulan ang bagong tuig? Unsa ang bulan sa nutrisyon? Unsa nga bulan isaulog ang Pasko? Ug karon, mga bata, magtuon ta sa mga kaabag sa komunidad. Ang mga kaabag sa komunidad. Siya si magtutudlo or si teacher. Siya ang katudlo sa mga bata sa eskwelahan. Gahatag pud siya og dugang kahibalo og matabangan mo para mapahana sa pagpangandam sa kaugalingon. Siya ang principal sa eskwelahan. Siya ang manguna sa kalihukan ug uban pa para sa kaayuhan ug paglambo sa eskwelahan. Siya si kapitan. Siya ang nangulo sa tibuok barangay nga iyang gisakupan. Siya pod ang gahusay sa mga ginagmay nga problema sa barangay, sama sa panaglali sa mga silingan tungod sa pagwalay sinabtanay. Siya ang mag-uuma. Siya ang gadumala sa kalihukan sa pagpanguma sama sa umahan sa mais, humay, prutas ug mga utanon. Siya ang mananabang, midwife ug kumadrona ang uban tawag sa iya. Gatabang siya sa pagpaanak sa buros. Iya pod gabantayan ang panglawas sa kababayen-an sa panahon sa ilang pagmabdos. Siya ang pari. Siya maoy nagahatag og dugang katakos para mapahibalo sa katawhan ang kamatuoran bahin sa pagtuo sa labaw nga makagagahom. Siya ang panday. Siya maoy gatukod sa balay, simbahan, eskwelahan, tindahan, gamit iyang martilyo, lansang, gabas ug uban pa niyang mga gamit. Siya ang sastre. Katawagon pud nato siya og mananahi og manahiay. Siya ang gapanahi sa mga sinina, uniforme, pantalon, kortina ug uban pa. Karon, mga bata, aduna ako'y pangutana sa inyo ha, kung kinsa nga kaabag sa komunidad ang gihisgutan. Lingini ang litra sa insaktong tubag. Kinsa ang motrabaho sa umahan sa mais, humay, prutas ug utanon? Kinsa ang magahatag og dugang katakos para mapabalo sa katawhan ang kamatuoran bahin sa pagtuo sa labaw nga makagagahom? Siya ang gatudlo sa mga bata sa eskwelahan. Kinsa siya? Kinsa ang gapanahi sa atong mga sinina, kurtina ug uban pa? Kinsa ang leader sa barangay? Sunod, mga bata, lingini ang ngalan sa kaabag sa komunidad nga gipakita sa hulagway anaa sa kahon. Ug karon, mga bata, mao ni inyong performance task. Tabangan mo bisan kinsa inyong kauban sa balay. Community Helpers Stick Puppet. Mga kagamitan: popsicle sticks, crayons, glue, lapis, scissors, ug bond paper. Mga pamaagi sa pagbuhat. Gamit ang lapis, mag-drawing og teacher, doktor, bombero, ug pulis sa bond paper. Kung dili pa kabalo ang bata mag-drawing, tabangan ni mama ug papa. Paghuman og drawing, koloran kini gamit ang Crayola. Paghuman og color, guntingon kini. Gamit ang glue, ipikit sa popsicle stick ang mga ginunting nga community helpers.